Ang hashtag Vismanwood kay dalit kaninyo sa WCN, World Cyber Vision Network. I-like, follow, share ang WCN sa Facebook, Twitter, Instagram, o sa tanan ni ining social media. Subscribe pod mo sa WCN YouTube o sa tanan ni ining streaming channels. Mahimo sad mong mo-donate o ma-sponsor sa WCN. Pag-PM lang mo sa facebook.com/WCN800. Aron mahatagan mog detalye kung unsaon o kang kinsa ninyo ipadala ang inyong donation o sponsorship. Ug mga ka-Vismanwood, palit kay mog t-shirts, posters, mugs, notebooks o daghan pang mga Vismanwood items sa WCN. Nindot kaya mga designs. I-click lang ang link sa ubos aron makapalit mo Vismanwood t-shirts o guban pa. Hashtag Vismanwood. Ang hot model turned Vismanwood actress na si Dana Sanchez ang nag-validate sa success sa takod ni Mayna Priya. Iyang gidala ang karakter ni Nina Castro sa takod Samang Takna. Pagka-hit og million views sa takod short film ni Mayna Priya early 2019, nalipay og maayo ang producer niini og na-shock ang mga fans ug followers sa WCN. Hinuon lang, abi nila nga nakataghap ra sila ato, apan nausab ang tanan pagka-release sa takod Samang Takna nga gibidahan ni Dana Sanchez. Mao kini ang scenario B sa eksena ni Mayna Priya, kundiin at the same time, at the same place, naapod ang karakter ni Dana Sanchez. Nilahotay og 2 million plus views ang duha ka takod short films nilang Priya ug Sanchez. Pasabot na dili to taghap ang nahitabo sa first film. Destined gyud to nga maka-reach og daghang tawo sa lain-laing parte sa kalibutan. Apil si Dana Sanchez sa upcoming takod series to reprise her character Nina Castro. Wala pa'y detalye na gipagawas ang WCN kung unsa ang dagan sa story ni Nina Castro. Pero siguradong girl power pod kini sama kang Ana Rivas. Makaplagan si Dana Sanchez sa iyahang mga hosting gigs ug fashion shows sa Cebu City. Busy pod siya sa iyahang fruit beverage na business. Para sa mas daghan pa na Vismanwood Star News, pagsubay lang mo dire pirmi sa hashtag Vismanwood. Sa sunod na pod na Vismanwood Star Update. Amping matanan!